Sa evacuation center na nangatulog kagabi, Enero 28, 2026, ang mga residente sa barangay Tibpuan, Poblasyon 1 ug 3, Libak, Sultan Kudarat kay gipatuman na sab ang preemptive evacuation tungod sa nasinating sunod-sunod nga pagtayog sa linog. Wala pa sagdi ang mga bakwit kay adunay giandam nga pagkaon ng lokal nga gobyerno alang kanila. Buot lamang sa LGU nga luwas ang mga residente gikan sa hulga sa tsunami sangit duol ra sa dagat nagpuyo ang mga residente. Tungod usab sa linog nagpagawas og executive order si Sultan Kudarat Governor Dato Pax Ali Mangudadato nga nagkansela sa klase sa tanang level og trabaho sa gobyerno sa munisipalidad sa Calamansig, Libak ug Panimbang. Seguridad sa katawhan ang unang gisiguro sa gobernador. Sa Libak, Sultan Kudarat sa miaging semana pa nagpahigayon og information drive ang MDRRMO Calamansig, BFP Calamansig o Coast Guard kabahin sa pagpangandam sa tsunami. Nagpatuman usab sila og preemptive evacuation dihang mitay-og ang linog. Subay sa record sa Fiworks DOST, hapit na 1,700 ka mga pagtayog ang ilang na record nga nanukad ilawom sa kadagatan sa Calamansig, Sultan Kudarat. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!